Maayong adlaw kanatong tanan mga kaigsunan o mga higala. Kining adlaw atong hisgutan kining sa dihang bation nato nga dili ta ganahan pag-ampo. Adunay panahon nga bugat ang atong mga panimati sa pag-ampo tungod kay kapoy, luya, nadiskurahi o wala ta nasayod unsay atong isulti. Apan ang Roma 8:26 nagaingon, sa ingon usab ang espiritu mutabang kanato sa atong kaluyahon. Ang espiritu mismo nagapakiluoy alang kanato pinaagi sa mga pag-agulo nga walay pulong. Dili kinahanglan nga maayo ang atong pagbati, kay ang espiritu ang nagtabang og naggiya kanato. Bisan hilom ta ang Dios na sayod sa atong kasing-kasing sumala sa Roma 8:27. Ang iyang saad, pagduol kamo sa Dios o siyang magaduol usab kaninyo sumala sa Santiago 4:8. Og ang Ginoo duol sa mga kasing-kasing nga nabugatan o nagaantos sumala sa Salmo 34:18. Kung lisod mag-ampo, mahimo ta magmatinud-anon lamang sa Dios. Sumala sa Salmo 62:8-26. Gamiton ang mga pulong sa Dios. Sumala sa Salmo 119:105. Ug bisan mubo nga pag-ampo makadugtong kanato niini ngadto kaniya. 1 Tesalonica 5:17. Ang pag-ampo uban sa ubang mga Kristohanon makapalig-on kanato. Sumala sa Mateo 18:20. Mao kini ang mga butang nga atong gikinahanglan aron nga bisan sa dili maayo natong panimati makahimo kita sa mga pag-ampo. Bisan dili hingpit ang atong mga pag-ampo, paminahon gihapon kita sa Dios. Kaya nagaingon siya sa 1 Juan 5:14, kung kita mangayo o bisan unsa sumala sa iyang kabubuton, siya magapatalinghog kanato. Og itugyan nato kaniya ang tanan natong kabalaka, kay siya nagapakabana gayud kanato. 1 Pedro 5:7. Magaampo kita. Among amahan nga langit nun, nagapasalamat kami sa imong mga pulong nga nagadasig ka namon ning adlaw. Balang nga Espiritu, salamat nga ikaw ang among katabang bisan kanusa. Dili kami usahay makabalo unsa ang among iampo ug usahay dili usab bation namo ang gana sa pag-ampo. Sa among kaluyahon, kami nagahangyo dad-a ang among kasing-kasing samahan. Tuduy kami sa pagsalig kanimo ug sa pag-ampo nga ikaw nagapakiluoy alang kanamo sa hingpit nga paagi. Tabangi kami nga magapabiling nga konektado sa amahan bisan pa sa mga uga nga panahon ug paggabag-uhon mo ang among kadasig sa mga pag-ampo. Puna kami sa imong kusog ug kalinaw. Kini among ginaampo sa ngalan ni Jesus nga among Ginoo, Dios ug Manluluwas. Amen. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan ning adlaw. Dalaygon.